Lugaya po dato kung mga kasabot ug giinom. Uy, uhaw na kay ko ba? Bahala to sila uy, maguna-una kung giinom. Mga langayan kayo nga perti ng uhawa. Pagdali mo diya ba kay uhaw na kayo nagpaabot sa papi to. Dali jud, lugaya po mo jud. Pagdali mo diya ba? O tanawa nagplaster sa papi o. Paps! Luyo, di asa pulutan uy. Ha! Bugnawa sa Red Doors ay. Nana mga tibaga ko dali mo. Uhawa na kay Paps ay. Ay sa, wala pa galing isa. Sabi ka ni mga tawanan niyo. Ay gati gihurot po dayon ay. Uli ice. Hilom dia, ngita pa kag ayos nga 20 ra magay mong giamot. Paps, mura ni pulutan day Paps, wala kay patong sisig day. Otro pukang buanga ka, mangita pa kag sisig ni amot, kag 50, puro man butang piso. Tama na nga sige, muglalis diya. Tagayin na Paps kay uhaw na kay ko. Okay ni noon. Tigil ako ni mabalibara ni kay 200 may giamot ani. Kani kabaligyag manok na. Ay pero ay sabi. Idala ninyo akong giingon sa inyo ha. Aw na, ay gidala na mo. Wala mo to gikalimtan. Unsa man din mo ni Paps? Ang kumama ni ba pangitaon ng skuha. Pastilan ay na musig pangutana, magamit lagi na ako naon niya. O siya sa kun. Dali ko kay yobo ko koy. Kanina sa akong pulutan eh. Grabe na hinayon, lapong pulutan William kay mauro na atong pulutan. Majo. Majo. Ay wala. Pastilan si Pangita guys. Bugnon mo nadaan god. Ikaw pulutan na ka kay 20 kwintar mong giamot. Di ko musad. Musad. Musad na bugwam. Gamay lang. Gamay lang. Alkansi Ah, kita. binuha ang mura man tagbata ni gamay na kay puna. Alkansi kita na 200 ang buwan. Mas pintar mo ah. Ay sa putangan sa ako pulutan para lamin atong inom. Grabe gid bataan niyo. Agag bigahangol gid kayo eh. Is po. Siya to si Paplo yo reduce pag inom. Si Paplo ba eh? Wala ko de. Wala basta ko. Alami, anak pre, upit yung nawa pre, oh. Sakit sa may bato na to, ani, para makasabay ta sa ilaha ba? Kadali lang kaya ako'y bahala na ron sa diskartean ni para makainom ta. Sige daw, pasiklabi daw, midway. Awa, watch and learn. Sige, buhato ni tibaghakan, oh. Matay na. Dungagan siguro na to na para pa eh. Tuy asam ito ba? Labas mo manghod oy. Uy, unsa gipangita nimo part? Ang sabad sa electric fan maglabas mo manghod. Uy, wala daw ang sabad sa electric fan. Papangan na to. Oh, sige. Ano boss? Ako na bahala ni. Sure ka? Pagtarong ba kay tabangan ka na mo? Ay lang boss kay basig makuha ninyo sa chat da bal. Lami biya kay ninyo giinom. Ah, pwede labli ka. Sige boss kayo. Taon sa sunan basig naro diri. Sige. Amping ha. Bulugaw ato ilabay sa manghod. Ay, majo. Sabad daw sa electric fan. Bata na jo, uhaw kay jo ba? Shoot kita lang balay ron kay electric fan hangin. Wala mo ko pa imna bay. Agoy, matay mo na palaw man yung diskarte, pre. Oh, wala kay pa ino. Tis mo ko pa imna oy. Ha? Ikaw. Turo. Gusto mo bahala ka ni. Sige. Lumiado ang ini. Isa-isa lang. Grabe po ka. Waway, gagmay pa man yung buto ay lami iinom ba. Ay, imo da nang kalubihan niya, boss. O lagi, gagmay pa man kayo eh. Lami kay inom ta ba? Na, muganda ba kaya na yung tirada niya? Na, di gina niyo mainom, di wa pa na unod. Gali no, uhaw na kayo ba? Yasot pa man ako. Ay, wow. Ay, paano na natin eh. Paimno na lang. Ah, paimno na lang. Sige. Oh, paimno Paimno na lang to ni paimno na lang. Ali boss, inom na lang to boss. Giuhaw mga ka. Dali. Yes, kainom jud ko. Yatis gipainom jud tibagak pre oh. Salir kaya yung tirada, pre. Maayog yun. Paimno boss, paimno na lang to ni, paimno na lang to ni. Ay, basta na'y tao nga giuhaw, paimnon. Mga buutan biya ni. Oh, ano mo na? Ayo eh, binog reverse. Palpaka. Nagtuusog, bainom si Credos, batubig ko din. Nag-atay. Tara. Oy, napay nabili no? Ay, utaw. Duwagan. Sige. Wala na, ihaw. Wala na. Tiwas. Halo, yan. Abi na ko power. Ayaw, painom na ko. Tubig naman di painom sa kuha. Uy, ako din. Nanakoy, diskarte yan mga pre. Hulat lang mo diri, hulat lang. Sige, pagdali ha. Relax lang mo, makainom lagi taron. Hulat lang ako diha. Lapis mo siya na kay trip ato. Mutlo.
Gaya ba itong tawahan na ito ng reply? Ganina naman ko sig-chat sa iya ha. Nahuman na lang kong ligo. Unsa kaya ni tawagan ako, be? Ya, padayon na. Ay, sabi, kinsa naman to? Kuha na. Kinsa naman to? Kuha ni. Ay, sabi, Kaya magkamoy. Ay, ba? Nilong, pininawag. Nawag ko kasi Saan nawag? Isa ba? Nanawag. Tay. Ay, nanawag na. Nawag na. Akong di padala sa inyo ay pagkawas na. Marinig. Unsa day ka? Oo, sa man. Kasi panawag. Eh, Patugay ba nimo ni reply? natulog ko agikan. Tulog day ka? Abi, manggod na akong nansiga ka ba? Sinong babae patakar man ka, oy? Sige na kayo matog pag balik. Ah, sige, sige. Padayon nagtulog diha ah. Pero dili man si ka ah. Bantay ra jud ka. Sige, bye. Sige, bye-bye. Mwah. Wala na, Pap. Palong na. Let's go! Grabe, Pap. How did you ka mangilad ba? Ay, naunsa ka, Ju. Gilibaan ka sa kuha. Sige na, shot na. Sige, story na magbuntahan kayo sa rin. Nakalimot ko, kinsa pwede. Jikoy na, Jikoy. Jikoy na na. Uy, chika. Pap. Saan ko eh? Tanawa, oh, chika. Wow! Match yun man na juba kay gagmayay. Aw, unsa pa? Patay pa daw na diri, oh. Kuha sa bulak, oy. Excuse me, pwede maki-join sa iyong chat? Init, manggod ka ayo. Lami kay inom ba? Oh, mo-join daw. Join daw koy. Chat. Ay, wait sa kuya. Oh, unsa ba problema? Ay kuya, namugod may kauban tulo. Okay ra mo join pud sila? Mo-join. Uy, sige ka na. Pantuan diri gibilagan pa naman sa account. Sugar lang ako niya akong pampalit og piso balay. Uli ka na, ayun. Uy, tulo. Pahit sugar kayo. 1, 2, 3, 4. Tagsa dito ani. Oh, sige, Dam. Tawagan na to sila, Dam. Patuan na diri, Dam. Ay, wait sa kuya ha, tawagon sa nako. Psst, alina mo! Abi man ako mga chikato. Mga barako man din eh. Pandamay mga aktor man din butang. Uy, bilhin nyo ng Red Horse, uy!